Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Ubra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Jen, hingkod ang pangidaron. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga nahimuwag nako ug tuwa karon sa dili niya amahan. Aron niyo hisabtan, sugdon ko dihang 16 anyos pa lang ko nga namabdos sa mao kong anak. Ingon ini ang mga panghitabo. Ha? Mabdos ka, Jen? O, Kuya Ricky. Kisa may amahan? Kaya makatilaw siya nako. Ayan na nagilap kang ama ng ako anak, Kuya. Pila na gani edad mo? 16 pa, Kuya. Sus! Kung musulti ka lang untakin sa amahan, ana, pwede nato siya makiha. Kay minor di edad ka pa man. Ayaw na lang lagi, Kuya. Kay labayan ako siya. Unya kay di magkakasya, malubag ana. Kay nag-eskwela palagi siya, Kuya. Makasabano niya ako na sa siyang mama o papa kung mahibaw. Niya paundangon siya sa pag-eskwela. Ha, bida. Sulti pa lang unta ka? Kuya, saan man ako ini? Nga madlok man ko nilang mamang papang muli ko. Mula taon ko ni papa ini, Kuya. At na lang kasama. Ha? Ako'y angko na mong gisabak. Kuya. Oh, yan nakasamo. Kung napatuon na nato akong mga ginikanan nga ako'y nakapamabdos nimo. Unya, Kuya. Ay, napagkuya-kuya na ako. May buong na sila, nagkuya ka na ako. Nga ako may nakapamabdos nimo. Rick na lang o Ricky na lang. Unya, Rick. O, kana. Gikan karon kay ang nahibawaan nila, ako'y nakapamabdos nimo. Ano lang kasamo? Kita na magpuyo. Unsa? Rick, unsa ang akong anak? Atong anak Jean. O usa siya ka lalaki. Ha? Lipaya sa kung mamagpapa nga lalaki ang ilang apo. Oh. Ug wagi kasultihan nila sa tinuod ha. Nga dili tinuod nga akong amahan sa bata. Kita ra naibaw ini ha. Rick. Timan gadako kayo kag utang kabubuton ako. Ako ang miluwas sa imong sitwasyon. Og mibarog nga amahan sa imong anak. Ang pangayoon ko lang nimo nga wa ka gisultihan bahin sa sitwasyon sa bata. Ricky.
Nadugay man noong kong uli. Nagkita pa manggod mi sa akong amiga. Abli palihog, Rick! Rick! Nganong may uli pa man ka? Ha? Dito kasi mo laki. Ni tagag batanon? Ha? Oh, akay! Ni tagag batanon? Ako buhok, Rick! Akay! Layas na lang. Adto kasi mong laki. Ako'y laki, uy, nasayop! Layas! Layas! Akay! Akay! Mulayas na ko! Sige! Ayaw lang kong dapate! Sakit ba kayo, ha? Kano na lang nimang buhaton ako bisag way igong inungdan? Mulayas na lasad ko! Og dado na ako nga akong anak! O sige! Suwig da ang bata! Di ba patyon tika? Unsa? Nilayas ko kay mahadlok sad ko mapatuyon ko sa akong kaipon atong tungura. Apan wagid ko kada sa akong anak tungod sa akong kahadlok. Wasad ko kahuna-una og dangop sa barangay itong higayuna kay wa pa sa lagi ko'y buot. 17 anyos pa ko adto uwa ko mahibaw sa angin akong buhaton. Unya? Mudangop ta sa DSWD. Aron mabaw itang akong apo. Maayo ka pa. Basing masuko si Ricky. Kabuang niya, no? Ikaw ang may katungod sa bata kay ikaw inahan. Kuhaon ko ang akong apo. Man. Base sa mong pagtimbang-timbang kung asa mapunta ang kustodiyas bata. Pero pasiluan lang yun, Inday. Ang amahan sa bata ang mas may kapasidad sa pagbuhi sa bata. Unsa? Oy, tungod ba kay pobre me? Mindangop gani mininyo aron mabawi na mo ang akong apo. Ato na no mo pabor sa pikas. Unsa man nabayaran mo? Ay, wabay amigi paboran, noy? Oh. Ang gilantaw na mo, maong kaayuhan sa bata o ang kaugmaon. 17 years old pa lang kining imong anak. Minor pa. O way trabaho. Pasag dilang una ninyo nga adtuon na ang bata sa iyang amahan, kay may kaya man ang ilang pamilya. May kapasidad sila nga magkahatag sa panginahanglan sa bata. Pero... Usa din, ha? May mo bang magsulti una, Tariki? Sa pa may pakiksultihan mo na ako? Ricky, naibaw ka yun. Nga dili ni mo anak ang akong anak. Hilom! Ayaw gid pagpakasayop og sultis tinuodin. Kay tingalig mapatay ti ka. Ricky. Timan ina. Akong anak ang bata. Ug nagdasa sa akong apelyido. Maong ako na siyang anak. Ricky. Ug aron dili ta magkagubot. Ayaw na lang supakap ang desisyon sa DSWD. Nga arin ako ang kustodiya sa imong anak. Kay dili ka kabuhi nini. Ricky. Usbon ako. Ayaw na paghuna-huna nga kuhaon mo ang imong anak. Kay ako na siyang anak. Nakasabot ka. Ginawa ko. Walo na katuig ang nakalabay ug 8 years old na karon ang akong anak. 8 katuig na sab kong naghandom nga mabalik pa kanako ang akong anak. Apan wa ko maibaw kun unsaon. Kay nahadlok sab ko sa bahad sa kanhi kong kaipon ug sa ilang pamilya. Nga patyon ko kun musuway ko og kuha sa akong anak. Kay dili magod ni ilang dugo ug naibaw ang akong kaipon ini. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, naibaw ang akong kaipon nga dili niya anak ang akong anak. Matawag ba nga lehitimo siyang amahan sa bata? Kay pagkatao ini, iya magipadasi ang apelyido. Ikaduhang pangutana, gusto ba ang DSWD sa ilang desisyon atong higayuna nga adto sa pamilya sa akong kaipon ang kustodiya sa akong anak? Kay minor de edad pa ko ug way trabaho ug sila ang may kaya?
Ikatulo pangutana, 8 anyos na karon ang akong anak. O kami lang sa kanhi kong kaipon ang nahibaw, nga dili gyud to niya anak bataa. Makuha ko ba ang akong anak? Unsay akong buhaton, aron mabawi ko ang akong anak nila. Kay dili man gud to ilang dugo. Ikaupat og katapusang pangutana. Kung mabawi ko pa ang akong anak, pabayron ba ko nila sa wow katuig nilang nagasto sa pagpadako sa akong anak? Unsa ba say akong buhaton, nga gibaharan mo ko sa akong kaipon kung musulti ko sa kamatuoran. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jen. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako gihapon sama sa mga niaging adlaw ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana o problemang may punto legal. Of course, kanang mga personal nga mga problema, mga emotional problems, problema sa ato ang kaugalingon, sa ato ang banay, sa ato ang pamilya, sa ato ang mga igsuon, sa ato ang asawa, ato ang bana, sa ato ang kapikas, no? Pwede gyud gihapon na ninyo ipadala diri nato and ato ginampaning kamutan nga mahatagan og tambag ug tubag kanang inyong mga pangutana, no? And of course, magpasalamat ta sa padayon ninyo nga pagsubaybay, pagpaminaw, pag-tune in. Matag-ingon arong orasa from Monday to Saturday. Maski asa mong dapita karon, nang hinaot ko nga you are safe and healthy and COVID-free. Of course, naman sa tay mga suking tigpaminaw nga in town, naa sa mga isolation center or nag-isolate, tungod baron kay na-expose, or nagka-COVID yun, maghinaot me, manoy, manang, kuya, ate, nga you will be healed and be cured, no? 14 days ramang yun nga isolation, inom lang yun tag vitamins, magpahimsog, magpa-healthy, boost lang yun atong immune system, agwanta lang sa tagamay din ha sa isolation center, di mawagtangag pag-asa, no? Kaya after 14 days, kung nanatay antibodies, may sure na tag medical clearance, makabalik na gyud ta sa atuang trabaho. Unsaon taman nga naabtan man gyud ta sa sakit, ang importante kay naata sa isolation, dili na pud ta makatakod sad sa uban. So ayaw ka depressed, ayaw ka wagtang og pag-asa, and of course kanang mga naikaila nga na COVID nya naayo na, reminder lang, di naman na sila makatakod, do not discriminate. Kay wata kahibaw, simba ko, mahitabo na ninyo, di pod mo gusto nga kahadlukan mo sa mga tao. Di man gud ta angay mahadlok aning sakita. Ang atoa lang, magmatngon-ta. Kay delikado man gyud ni siya nga sakit, makatakod ni siya, unya nabaw nag-low tag immune system, naatay comorbidities, no? Mga existing nga mga sakit, nga low ang atong immune system, delikado og mamiligro pud ta. No, so magmatngon and mag face mask, face shield, hand wash lang yun ta, pirmi. Daghan na gyud kayo tang mga stories and mga posts and mga kanang mga testimony nga magpamatuod nga dako kaayo og tabang ang mga ang kanang mag-face mask, no? Unya ang face mask tabon sa ilong, tabon sa baba, di na headband ang face shield in town, ha? Tarungon na to og gamit. Tingalig mo, gamit lang ta, kay na ang guard, inikahuman, tang-tang. Way, gamit, no? Mubitaw ng gimando na, kay para maprotektahan ang atuang isig katao o ang atuang kaugalingon. So, let's be responsible, okay? Accept we are not perfect. Nobody is. Bitaw, wag kang magpaka-perfect friend, kay nobody is perfect. Kitang tanan na agitay apan. Kitang tanan natay mga problema sa kinabuhi. Kitang tanan dili gyud ta ingnon nga ngilngig na gyud kaayo nga wa gyud tay apan, naa gyud tay mga imperfections tanan. So dawaton gyud na nato, di pud ta mag-assume nga ngilngig na lang gyud ta, nya wa na lang gyud makalabaw nato, di gyud pud na pwede. Gipadaang ato ang sa letter sender nato nga si Jen, di niya tinuod nga pangan, 25 years old. Ang iyahang suwat sa kini ang akong suliran official writers page. Of course, reminder na atay email address also nga suliran_612@yahoo.com or pwede po nato mapadala sa ato ang Facebook account na kini ang akong nga
Facebook account, yes, kaning official writers page na to, and pwede sad sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. 25 years old si Jen karon, og namabdos di ay ni siya, katong 16 years old pa siya. Dili kapanubag ang amahan, kay pareho man silang menor de edad. Sa kahadlok niya siyang ginikanan, didto siya siyang amigo, katos Ricky. Og maoy ning angkon sa iyang gisabak, bilibsag ko, nanganak siya og gipadala ang bata no sa apelyido ni Ricky. Og gibauran siya ni Ricky nga wa siya bisan usang sultihan pahin sa tinuod. Apan kadugayan nilang ipon, agoy nitgawas man pud ang tinuod batasan ni Ricky nga manapat. Maong nilaya siya apan wa niya madala ang iyahang anak kay wala gihatag ni Ricky. Nidangop sila sa DSWD. Pero wa siya pabori sa DSWD nga mapunta sa iya ang kustudiya sa bata kay gawas nga menor de edad pa siya, wa pud kuno siya trabaho nga atong higayuna. Og mas may kaya ang pamilya ni Ricky nga mubuhi sa bata. Kinsa kani nga DSWD sa kay murang di man kamao. Karon 8 years na ang bata, 8 years old, ug gusto na niyang kuhaon. Kay di man dugo sa kanhi niyang kaipon. Apan, nahadlok man siya sa bahad ni Ricky nga patyon siya kung naa siya'y sultihan sa kamatuoran. Okay. Una niyang pangutana, nahibaw na ang ako ang kaipon. Hibaw ako ang kaipon, nga di niya anak ang akong anak. Matawag ba nga lehitimo siyang amahan sa bata? Kay pagkatao ini niya, iya manggipadasi ang apelido. Okay, ganahan lang kumusulti ni mo, Jen, nga right from the start, sayop na ginang imuhang gibuhat. Kay, ang kanang mga items nga atong isuwat dinha sa birth certificate or any records sa local civil registrar, kinahanglan tinuod og sakto ang mga detalye nga atong ibutang dinha. Pangan, kinsay amahan, kinsay mama, date of birth, naminyo ba, kay that is a public document. Unya, iniglagda ni mo dinha, inigpirma ni mo dinha. Nabi nakabutang dinha, I swear, nga ang kanitanang mga nakabutang dirid, nakasuwat dirid, tinuod ni. Otherwise, makiha kog perjury. Worst of all, na ay kaso sa revised penal code nga nagpunish o mupasakag kaso sa mga tao nga gifake or dili sakto ang mga detalyeng gibutang sa mga records dinha sa local civil register sama sa birth certificate. Ang kasong kriminal nga tawag ana simulation of live birth. Niimo mang gibutang butangan nga siya'y papa maski dili. Sayop na kaayo right from the start, no? Nya. Maingon ta legitimate ba? Number one, wa man mo naminyo sa imong kaipon. Even if ang balaod will treat, no, ang kanang bata kung unsay nakabutang din ha. Dili man po na nila uting kayon unsay tinuod. So base sa records, illegitimate siya nga anak ni Ricky. Siya mo ilhon sa balaod nga anak ni Ricky tungod kay ang basihan sa pag-ila sa balaod. Kung kinsay papa aning bataa, whether legitimate or illegitimate, is ang pangan nga nakabutang dito sa birth certificate. No? So, under that, siya gid mo ilhon nga amahan. Unless atong ipausab, ug musulti tas tinuod, nga dili gid siya tinuod nga papa ana, ug di mao ang nakabutang sa birth certificate. Okay? Ikaduhang pangutana, husto ba ang DSWD sa ilahang desisyon? Adtong higayuna nga adto sa pamilya sa akong kaipon, ang kustodiya sa akong anak, kay menor de edad pa ug walay trabaho, ug sila ang may kaya. Okay, now, like I said, tungod kay wa pa man nato gipausab, no? O gipatangtang ang pangan ni Ricky as father. So siya mo'y ilhon sa gobyerno, siya'y ilhon sa balaod nga amahan kay ang basihan kung unsa may nakabutang sa birth certificate. So, ang akong gi-assume ani kay di man mo minyo illegitimate ang bata. Ang balaod maggod klaro nga ang kustodiya sa usa ka illegitimate child adto man gyud na sa mama, wa man gyud sa balaod nag-ingon nga kung ang papa mas may kaya, kung ang papa mas may grado, na ay trabaho, ang mama wala, adto mapunta ang kustodiya ngadto sa
amahan or kung kinsay na ay kaya. Klaro gyud na kung illegitimate ang bata adto ngadtos mama. So wa ko kabalo nganong ang DSWD ang muhukom. Nga ang DSWD di man ni korte, no? Di man ni sila huwis, di ni sila judge, wa ni sila kapasidad nga magbuot ug mo deklarar kung kang kinsa dapat naa ang kustodiya. Worst of all, ang DSWD way katungod nga musupak og dili mutuman kung unsay nakasaad sa balaod. So naglibog ko kinsa ning taga DSWD ding inyong giduol nga mo'y nagmugna-mugdag buot-buot ug himog desisyon nga adto sa imong kaipon ngadto sa pamilya ni Ricky ang kustodiya sa bata. Nga naman di ay og naay kaya, mas maayo kung naa sila'y kaya kay para di ta magproblemag pangayog suporta. Dinhaon ta mo focus ang DSWD adto ang kustodiya ngadto sa bata, ngadto nimo ari ta maghiskot suporta, dapat mohatag mog ayuda. Naaman mo'y kaya, so wa mo'y rason nga di mo mohatag og suporta. Ganahan mo makakita sa bata, sige, pwede mo bisita. Kay mo man na ang sakto. So naglibog ko nganong nagdesisyon ning DSWD. Nuwa sila katungod, sayop pagyud sila. Ikatulong pangutana, 8 years old na ang ako ang anak karon ug kami lag sa kanhi kong kaipon ang nahikahibaw nga di gyud to niya anak bataa. Makuha ko ba ang akong anak unsay akong buhaton aron mabawi ko ang akong anak nila kay di man to nila kadugo mo na ron awahin ang pagbasol. Di lang pug ko ka-blame nimo kay 16 anyos man sad ka wa pag gyud kay saktong pamuot ato no bata pa man gyud ang 16. You were not mature enough o wa pa pug kakasabot sad sa possible consequences atong pagsuwat nimo no pag-fill up nimo sa form sa local civil registrar. Pero di man sad na maoy basihan whether anak ba na nimo or tinuod ba na niyang kadugo or dili, no? Because, like I said, ang balaod klaro, illegitimate child, ang kustodiya, automatic ngadto gyud na sa mama. Now, to answer your question, mabawi ba nimo ang imong bata? Of course, pwede kayo nimo gyud mabawi ang bata, maski pag di na lang na nimo hilabtan ang issue, kung ilaha ba ng imo ba ng anak or tinuod anak or dili. Kung mabawi ko pa ang akong anak, pabayron ba ko nila sa 8 ka tuig nilang nagasto sa pagpadako sa akong anak? Unsa may ako ang buhaton nga gibaharan man ko sa akong kaipon nga kung musulti ko sa kamatuoran? Of course, naara na nimo kung musulti kas tinuod or di. Kay whether musulti kas tinuod or dili, ang balaod na aman gyud dapig nimo isip inahan sa usa ka illegitimate child wherein the custody will always be with you. Ug pwede man gyud nimo mabakwi ang bata maski na ug di na lang gyud na nimo hilabtan kung kinsay tinuod nga papa or dili. Kay tan-aw sad nako pinangga man pud siguro ni Ricky kay ngano di gud niya ihatag ug palangga pud sa side sad sa mama. So sa lola no ang sa side pud ni Ricky sa papa. Naara gyud na nimo kung imo bang isulti ang tinuod or dili. Huna-hunaag tarong, no? Or, musulti kas tinuod, pwede na lang nimo ipatangtang, di na lang nimo pailisan, kay total, gidawat man pud ka na sa pamilya ni Ricky nga iyaha. Or ilang anak, ug makaayo ba pud na sa bata. Focus na lang for me, ngadto sa pagkuha nimo sa bata, kay even if di na nimo tandugon, no, ang kanang aspeto sa kamatuoran, kung kinsay amahan, makuha mangyud nimo ang bata. Adtog abogado, ayaw na lang sa DSWD, kay murag di man na sila dinha kamao. Wa ko nag-ingon tanang DSWD di kamao, ang katulang imong giduol, murag dili sakto ang iyahang pag-implementar sa balaod, no? Duol na lang og abogado kay para mao imo tabang og husay nimo. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Stay safe mga sukintig paminaw, ug maayong adlaw.
Manan. So sa kaawit. Payong adlaw ko ng tanan mga sukinting paminaw, ningan bandan sa kaawit. Ingon na sa mga artista, maghatag kinabuhi na akong kaagi. Ako si Steve. Sa dili ko masugdan sa pagsaysay kina akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. In Your Eyes. RMN Drama presents Handumanan. So sa kaawit. Ano pa daning ang kaagi karon makining sa kalalaki nga taga Compostela, Cebu. Nga tumatatampo nagdasangan nga Steve. Yes! Kita rin ganoong! Yes! Yes! Thank you, thank you! Thank you! Stilan ba ikaw na yung fans eh? Hindi ka sayang. Pawitan sa iyo na kita ko nga dunga-dunga ng mga chicks. Kay, okay naman sila, basta mauyab lang mo nila. Di ako believe nung bay. Way, kahadlok! Ako pa! Akin na, Steve. Dali, may importante tabang nagsultihan. Oh, ma. O sabi na, ma? Nak, noong sa naman taon ka? Ayoko nagdungan-dungan na ng mga babae ni mo, be. Ang uban ni mong babae, naabot ang dress bay o pinangita ni mo. Ha? Lingaw-lingar mo na ako, magod. O sa'y lingaw-lingaw. Imo lang kalingawan ang mga babae? Uy, kung sabi pagtuon ni mo, mga duwaan nga pwede na ni mong duwa-duwaan? Uy, huna-asad ko no na dong, be. Babae sad baya ko dong. Gusto kag ingnon anaon ko ni papa ni mo. Ha? Inanaon ko. Dili yung tao na mahitabo, no? Mahal kayo na ako si mama ni mo. Dili ko makahimo sa pagbiduang niya dong. Ay naibaw man ko anak ba. Pero ang ako lang unta ba. Ngayon anak pud unta ka dong, Steve. Usara ka babay ang imong panggaon. Kasabot. Oo, ma. O, tadi, ma. Kami may kadaog sa dance contest sa atong barangay. So, kami may padaas buhol. Aron magkikumpit og sayaw dito. Uy, kamura mga batanon? O, dili mo eh. Kuan, na ang papa sa mong kauban. Siya mo ba na mo dito? Mao ba? Basta pag-amping lang yun nak, ha? O i-update din taon ko pirmi. Oh, ma. Bayo ginisugot sa mama ni mo bay nga. Muuban ka din sa buhol. Ako manggingnan nga. Natay kauban nga dako. Bisag wagod. Amawa gini mo bay. Buta ta. Dali, kasuod mo dire. Dahil mo sa kamay payag. Salamat, Kapitan. Salamat, Kap. Ready ng snacks para nila. Ba? Doon. Bay. Nak. Dia. Gapahaw. Anda mo sa dakong ilang hidaanan, ha? Ikaw sa'y bahala nila. Abibiyas na. Oo, sige pa. Bay. Diskarte din, ma'am. Diskarte din. Ay, miss ko pa. Ako din si Steve. Lia, no? Oo. Nindot niyo lugar diri, miss? Nindot suruyan. Pwede ko pauban mo ugma? Ha? Uy, haya gini mo ba yun? Mayo ka ni kay. Nisugot ra mo dayon sa liya. Ako pa. Hibaw biya ka. Unsa ka sayo ako mga babae. Ha, mao. Oo. Believe na gid ko ni mo bay. Kung makascore na gid ka niya. Oh, what lang? Ako bahala. Yeah.
Tayo bitaw. May, lakaw sa ko ha. Nasliyaw. Manghantig bud ko ako, ha? O, sige, sige. Good luck! Good luck ninyo! Tana na. Oh. Ato na ta para makaulit na dayon. O, sige, tana. Lia, salamat ha. Nalingog ako sa tong suroy. Ako sad Steve. Sige ha, aris ako. Uy, lani, uwan. Dali. Suot sa dali. Salamat sa pagpawanom na kong ilisan ha, Lia. Away problema, oy. Lia, abinin mo, sa una pa rin ako pagkakita ni mo. Ganahan kay ko ni mo. Logon lang kay dili ko ka din layo ta. Lia. Steve. Lia. Buhay ako, anak! Uy! Tigpa, sige ako sundan! Uy! Ayaw ka! Among-amungan din mo ko, anak, ha? Kap, wa man taon kap, uy! Kinahanglang manubag ka. Kinahanglan yung pagkasa akong anak sa gusto mo sa dili. Unsa? Salamat kay nagatambong mo sa kasal na Steve ug Lia. Ni Ami kay gusto na mong dadong pagbalik si Steve sa Cebu. Usa? Pre, mga bata pa kayo sila. O dili pa sila andam sa responsibilidad. Naminyo na magindi sila. Awa na may mahimo. Ang amo lang makatiwas taon ng eskwela ang amo lang. Sakto ka, pre. Pero luoy ako, anak. Pasig usap ay buhato ni Steve dito. Sige. Musugot ko, pero uban ninyo ako, anak. Oo, sige. Dado na mo si Lia. Mang! Mula ka sa ko, ha? Sige dong, balik tayo ha. Magpaabot ka ni mo, Steve, ha? Dungan ba tagkaon, ha? Uli dayon. Paminaw ko na ko, Lia. Paminaw ko. Steve, unsa ba nasakitan ko? Huwag pinabot ko masakitan ka. Timan ini. Naasawa lang di ka. Tungod kay gikorner ko ninyo sa imong amahan. Pero ni anata sa Cebu karon. Huwag ako. Ulitaw ko din eh. Maong mababae ko. Bisa ka doon sa gusto kong mababae. Steve! Uya ni mo ba no? Bilin ka dito sa buhol. Huwag may mahimo ato eh. O, lagi. Si Lia sad. Huwag sa mo angal. Ngay pagkasal ni. Ganahan sad. Nakorunod yung kabay. Mo nag-iingon nga undangon na gid mo ang imong pagkahimabay tay. Hamak na hinuon ka na. Na, minyo kang giuras. Asam ko mundang. Minyo ko pero sa papel ra. May magkapaybawan ako mga chicks nga minyo ko. Aw, noon sad. Ganun din mo magtagay sa pikas barangay bay. O ano ba kayo kabasuhito din eh? Alain sa bay eh. Sige lang tag-inom dito dapit skulahan eh. Oh, bay. Oh, saka?
Siga mo na mata nimo. Di ba? Imo mo ng papa? Ha? Ay, ala. Kabatanon pa nang iyang gigakos eh. Si Papa yun. Mupaw din ko ba? Animal ka ba? Napagay-pinguningon nga. Di ni mabuhat ng binawangan si Mama. Uya, lami sa di kay kabugagsuka ko si mong babae. Steve, wala gini mo tagda ng imong gikaon. Kaon na, uy. Ma, dali ba? Dugan tagkaon. Ay, unya na lang ko na. Pamuabot si Papa ni mo. Pabuton ko lang una siya kay magdungan ni. Unya dili mabot si Papa. Dili sa kabukaon. Ha? Kung sabay dili mo abot na ko, oy. Mura ba kagkaroon pa na ko? No, pirme ba kung paabot ni Papa ni mo? Aron magdungan ni kaon. Kadsortuhin kayo na, Ma. Pero karon, ayaw na rin paabutan si Papa. Uy, Steve, nga ni barog ka, uy. Madali. Dali na, kaon na. Ha? Ayaw na paabutan si Papa. Dili na tumubalik. Dong, oy. Noon sa mga buhi ko, oy. Dali na. Sakitan ko. Noon sa aray, oy. Noon sa kaman, Steve. Oy, Steve! Ano, ne, ha? Bingin na sa mama ni mo. Nasakitan siya. Kaya nga ano pa? Gusto ni mo? Ngayon ka rin mapasakit ni Mama? Ha? Unsa? Steve, unsa man ka ng imong gipanulti, ha? Nakurat ka unsa? Ayaw na mo ang buang pa. Pila ka tuig ni mong gitunto si Mama. Ha? Ha? Steve, pagtarong biya, ha? Huwag ko mahibaw na ang gipanulti ni mo. Nakita di ka magkakus-kakus ka babae ganina. Di mo limod ka? Ha? Unsa? Nakitaan mi ni mo? Oo! Ba't ano na yung tirada ni mo pa? Ingon pa ka? Imo na ako asawa! Kunya ma, wala kayo sulti niya. Sudyain si Papa! Nak, wa mababae si Papa ni mo. Wow! Unapan ka lagi po niya, Ma? Imo tong igsoon nga babay ang akong kagakus-gakus na. Tinuod ka na, Steve. May laing pamilya nga gisuportahan si Papa ni mo. Unsa? Huwag nisugod na sa gama! Ano ba sugod naman ka? Nga mga bit si Papa? Ayaw naman pagpagabuang, Ma! Steve, ako mo ay kabit ni Papa ni mo dong. Sila ang una na kong pamilya, anak. O padayon ko nga nagsuporta sa akong anak. Kasado mi sa inahan atong babay nga akong gigakos. Ganun mo magkumaybawan eh! Kadili ko ganahan nga maghuna-huna ka. Nga kabit ang imong mama. Kay sobra na ko kalab si mama nimo. Labi ka na doon. Tinuod ka na dong. Mao nga magsigi kog balik-balik og sulti nimo nga dili magbinuang sa babae. Tungod kay nahibaw kog unsay feeling nga nahimong kabit. Ug hangtod ron ako kining gidada. Pero kada adlaw gipa-feel ni Papa nimo kun unsa ko niya kapinangga og kamahal. Mao nga unta dong, ikaw sa dunta. Karon nga may asawa ka na. Ayaw na ginugpamabahay pa. Masilo ako, Ma. Dali na mo. Pagkakada mo. Lea? Dari mo plato. Isukatan natin ka. Ha? Wow! Anak yun dong. Sugod ka ron isaad ako. Nga magtinarong ako. Ug Lea, manikamot ko. Nga dili man ingon nga perfecto ko pagkabana. Pero gusto ko pa may mong deserving nga bana para nimo. Thank you, Steve. Sukad atong hitabuang, nangikamot ibo.
nga makabawi ko sa kong asawa. O karon nga, nan may anak kakaluha. O balipayo na kayo ang among pamilya. Dinin lang kutob. Salamat sa pagtagan ni kong tampo. More power sa RMN. Mao kita magahigalang kaagi ni Steve nga taga Compostela, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nakaluhan, In Your Eyes. Maong kaagi kibata no doa sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kung gidapit sa papadaw, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, hantimanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanig. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Jen, hingkod ang pangidaron. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga nahimuwag nako ug tuwa karon sa dili niya amahan. Aron niyo hisabdan, sugdon ko dihang 16 anyos pa lang ko nga namabdos sa mao kong anak. Ingon ini ang mga panghitabo. Ha? Mabdos ka, Jen? O, Kuya Ricky. Kisa may amahan? Kaya makatilaw siya nako. Ayaw na lagi lang ang ama ng ako anak, Kuya. Pila na gani edad mo? 16 pa, Kuya. Sus! Kung musulti ka lang untakin sa amahan anak, pwede nato siya makiha. Kay minor di edad ka pa man. Ayaw na lang lagi, Kuya. Kay labayan ako siya. Unya kay di magkakasya, malubag anak. Kay nag-eskwela palagi siya, Kuya. Makasabano niya ako na siya siyang mama o papa kung mahibaw. Niya paundangon siya sa pag-eskwela. Ha? Bida. Sulti palang unta ka? Kuya, saan man ako ini? Nga madlok man ko nilang mamang papang muli ko. Wala taon ko ni papa ini, Kuya. Ato na lang kasama. Ha? Ako'y angko na mong gisabak. Kuya. Oh, yan nagkasamo. Kung napatuon na nato akong mga ginikanan nga ako'y nakapamabdos nimo. Unya, Kuya. Ay, napagkuya-kuya na ako. May buong na sila, nagkuya ka na ako. Nga ako may nakapamabdos nimo. Rick na lang o Ricky na lang? Unya, Rick. Kana. Gikan karon kay ang nahibawaan nila, ako'y nakapamabdos nimo. Anila ka sa amo? Kita na magpuyo. Unsa?
Rick, unsa ang akong anak? Atong anak Jean. O usa siya ka lalaki. Ha? Lipaya sa kung mamagpapa nga lalaki ang ilang apo. Oh, Ug wagi kasultihan nila sa tinuod ha. Nga dili tinuod nga akong amahan sa bata. Kita ra na ibaw ini ha. Rick, Timan gadako kayo kag utang kabubuton ako. Ako ang miluwas sa imong sitwasyon ug mibarog nga amahan sa imong anak. Ang pangayoon ko lang nimo nga wa ka gisultihan bahin sa sitwasyon sa bata. Ricky. Nadugay man noong kong uli. Nagkita pa manggod mi sa akong amiga. Abli palihog, Rick! Rick! Nganong mi uli pa man ka? Ha? Dito kasi mo laki. Ni tagag batanon? Ha? Agay! Ni tagag batanon? Ako buhok, Rick! Agay! Layas ka lang. Adto kasi mong laki. Ako'y laki, oy! Nasayop! Layas! Layas! Agay! Agay! Mulayas na ko! Sige! Ayaw lang kong dapate! Sakit ba kayo, ha? Kano na lang ni mong buhaton ako bisag way igong inungdan? Mulayas na lasad ko! Og dado na ako nga akong anak! O sige! Suwig da ang bata! Di ba patyon ti ka? Unsa? Nilayas ko kay mahadloksad ko nga patuyon ko sa akong kaipon atong tungura. Apan wagid ko kada sa akong anak tungod sa akong kahadlok. Wasad ko kahuna-una og dangop sa barangay itong higayuna kay wa pa sa lagi ko'y buot. 17 anyos pa ko adto uwa ko mahibaw sa angin akong buhaton. Unya? Mudangop ta sa DSWD. Aron mabawi itang akong apo. Maayo ka pa. Basing masuko si Ricky. Kabuang niya no. Ikaw ang may katungod sa bata kay ikaw inahan. Kuhaon ko ang akong apo. Bawal. Base sa among pagtimbang-timbang kung asa mapunta ang kustodiyas bata. Pero pasiluan lang yun, Inday. Ang amahan sa bata ang mas may kapasidad sa pagbuhi sa bata. Unsa? Oy, tungod ba kay pobre me? Mindangop gani mininyo aron mabawi na mo ang akong apo. Ato na no mo pabor sa pikas. Unsa man nabayaran mo? Ay, wabay amay gipaboran, no eh? Oh. Ang gilantaw na mo, maong kaayuhan sa bata, kung ang kaugmaon. 17 years old pa lang kining imong anak. Minor pa. O way trabaho. Pasag dilang una ninyo nga adtuon na ang bata sa iyang amahan, kay may kaya man ang ilang pamilya. May kapasidad sila nga magkahatag sa panginahanglan sa bata. Pero... Usa din, ha? May mo bang magsulti una, Ricky? Sa pa may pakiksultihan mo na ako? Ricky, naibaw ka yun. Nga dili ni mo anak, ang akong anak. Hilom! Ayaw gid pagpakasayo pag sultis tinuodin. Kay tingalig mapatay ti ka. Ricky. Timan ina, akong anak ang bata. Kung nagdasya sa akong apelido. Maong ako na siyang anak. Huwag aron dili ta magkagubot. Ayaw na lang supakap ang desisyon sa DSWD. Nga arin ako ang kustodiya sa imong anak. Kay dili ka kabuhi nini.
Usbon ako. Ayaw na paghuna-huna nga kuhaon mo ang imong anak. Kay ako na siyang anak. Nakasabot ka. Ginoo ko. Walo na katuig ang nakalabay ug 8 years old na karon ang akong anak. 8 katuig na sabkong naghandom nga mabalik pa kanako ang akong anak. Apan wa ko may baw kun unsaon. Kay nahadlok sab ko sa bahad sa kanhi kong kaipon ug sa ilang pamilya. Nga patyon ko kung musuway ko og kuha sa akong anak. Kay dili magud ni ilang dugo ug nahibaw ang akong kaipon ini. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nahibaw ang akong kaipon nga dili niya anak ang akong anak. Matawag ba nga lehitimo siyang amahan sa bata? Kay pagkatao ini, iya magipadasi ang apelyido. Ikaduha pangutana, gusto ba ang DSWD sa ilang desisyon atong higayuna nga adto sa pamilya sa akong kaipon ang kustodiya sa akong anak? Kay minor de edad pa ko ug way trabaho ug sila ang may kaya? Ikatulo pangutana, 8 anyos na karon ang akong anak ug kami lang sa kanhi kong kaipon ang nahibaw nga dili gyud to niya anak bataa. Makuha ko ba ang akong anak? Unsay akong buhaton aron mabawi ko ang akong anak nila? Kay dili man gud to ilang dugo. Ikaupat og katapusang pangutana, kung mabawi ko pa ang akong anak, pabayron ba ko nila sa wow katuig nilang nagasto sa pagpadako sa akong anak? Unsa ba say akong buhaton nga gibaharan man ko sa akong kaipon kung musulti ko sa kamatuoran? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jen. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako gihapon sama sa mga niaging adlaw ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana o problemang may punto legal. Of course kanang mga personal nga mga problema, mga emotional problems, problema sa ato ang kaugalingon, sa ato ang banay, sa ato ang pamilya, sa ato ang mga igsuon, sa ato ang asawa, ato ang bana, sa ato ang kapikas, no? Pwede gid gihapon na ninyo ipadala diri nato and ato ginampaning kamutan nga mahatagan og tambag ug tubag kanang inyong mga pangutana, no? And of course, magpasalamat ta sa padayon ninyo nga pagsubaybay, pagpaminaw, pag-tune in. Matag-ingon arong orasa from Monday to Saturday. Maski asa mong dapita karon nang hinaot ko nga you are safe and healthy and COVID-free. Of course, naman sa tay mga suking tigpaminaw nga in town naa sa mga isolation center or nag-isolate tungod baron kay na-expose or nagka-COVID yun, maghinaot me, manoy, manang, kuya, ate, nga you will be healed and be cured, no? 14 days ramang yun nga isolation, inom lang yun tag vitamins, magpahimsog, magpa-healthy, boost lang yun atong immune system, agwanta lang sa tagamay din ha sa isolation center, di mawagtangag pag-asa, no? Kaya after 14 days, kung nanatay antibodies, may sure na tag medical clearance, makabalik na gyud ta sa atuang trabaho. Unsaon taman nga naabtan man gyud ta sa sakit, ang importante kay naata sa isolation, dili na pud ta makatakod sad sa uban. So ayaw ka depressed, ayaw ka wagtang og pag-asa, and of course kanang mga naikaila nga na COVID, nya naayo na, reminder lang, di naman na sila makatakod, do not discriminate. Kay wata kahibaw, simba ko, mahitabo na ninyo, di po mo gusto nga kahadlukan mo sa mga tao. Di man gud ta angay mahadlok aning sakita. Ang atua lang, magmatngon ta. Kay delikado man gyud ni siya nga sakit, makatakod ni siya, unya labaw nag-low tag immune system, naatay comorbidities, no? Mga existing nga mga sakit, nga low ang atong immune system, delikado og mamiligro pud ta. No, so magmatngon and mag face mask, face shield, hand wash lang yun ta, pirme. Daghan na gyud kayo tang mga stories and mga posts and mga kanang mga testimony nga magpamatuod nga dako kaayo og tabang ang mga mag-face, ang kanang mag-face mask. No? Unya ang face mask, tabon sa ilong, tabon sa baba, di na hebban ang face shield in town. Ha? Tarungon na to og
gamit. Tingalig mo, gamit lang ta, kay na ang guard, inikahuman, tang-tang. Why, gamit, no? Mubitaw ng gimando na, kay para maprotektahan ng atuang isig katao o ang atuang kaugalingon. So let's be responsible, okay? Accept we are not perfect. Nobody is. Bitaw, wag kang magpaka-perfect friend. Kay nobody is perfect. Kitang tanan na agitay apan. Kitang tanan natay mga problemas kinabuhi. Kitang tanan dili gyud ta ingnon nga ngilngig na gyud kaayo nga wa gyud tay apan. Naagyud tay mga imperfections tanan. So dawaton gyud na nato. Di pud ta mag-assume nga ngilngig na lang gyud ta. Nya wa na lang gyud makalabaw nato, di gyud pud na pwede. Gipadaang ato ang sa letter sender nato nga si Jen, di niya tinuod nga pangan, 25 years old. Ang iyahang suwat sa kini ang akong suliran official writers page. Of course, reminder na atay email address also nga suliran_612@yahoo.com or pwede po nato mapadala sa ato ang Facebook account na kini ang akong nga Facebook account, yes, kaning official writers page nato, and pwede sad sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. 25 years old si Jen karon og namabdos di ay ni siya katong 16 years old pa siya. Dili kapanubag ang amahan kay pareho man silang menor de edad. Sa kahadlok niya siyang ginikanan didto siya siyang amigo katos Ricky. Og maoy ning angkon sa iyang gisabak bilibsag ko nanganak siya og gipadala ang bata no sa apelyido ni Ricky. Og gibauran siya ni Ricky nga wa siya'y bisan usang sultihan pahin sa tinuod. Apan kadugayan nilang ipon, agoy nitgawas man pud ang tinuod batasan ni Ricky nga manapat. Maong nilaya siya apan wa niya madala ang iyahang anak kay wala gihatag ni Ricky. Nidangop sila sa DSWD pero wa siya pabori sa DSWD nga mapunta sa iyahang kustudiya sa bata. Kay gawas nga menor de edad pa siya, wa pud kuno siya trabaho nga atong higayuna. Ug mas may kaya ang pamilya ni Ricky nga mubuhi sa bata. Kinsa kani nga DSWD sa kay murang di man kamao. Karon 8 years na ang bata, 8 years old, ug gusto na niyang kuhaon. Kay di man dugo sa kanhi niyang kaipon. Apan nahadlok man siya sa bahad ni Ricky nga patyon siya kung naa siya'y sultihan sa kamatuoran. Okay. Una niyang pangutana, nahibaw na ang ako ang kaipon. Hibaw ako ang kaipon, nga di niya anak ang akong anak. Matawag ba nga lehitimo siyang amahan sa bata? Kay pagkatao ini niya, iya manggipadasi ang apelido. Okay, ganahan lang kumusulti ni mo, Jen, nga right from the start, sayop na ginang imuhang gibuhat. Kay, ang kanang mga items nga atong isuwat dinha sa birth certificate or any records sa local civil registrar, kinahanglan tinuod og sakto ang mga detalye nga atong ibutang dinha. Pangan, kinsay amahan, kinsay mama, date of birth, naminyo ba, kay that is a public document. Unya, iniglagda nimo dinha, inigpirma nimo dinha. Nabi nakabutang din ha, I swear, nga ang kanitanang mga nakabutang dirid, nakasuwat dirid, tinuod ni. Otherwise, makiha kog perjury. Worst of all, na ay kaso sa revised penal code nga nagpunish o mupasakag kaso sa mga tao nga gifake or dili sakto ang mga detalyeng gibutang sa mga records dinha sa local civil register sama sa birth certificate. Ang kasong kriminal nga tawag ana simulation of live birth. Na imo mang gibutang butangan nga siya'y papa maski dili. Sayop na kaayo right from the start, no? Nya. Maingon ta legitimate ba? Number 1, wa man mo naminyo sa imong kaipon. Even if ang balaod will treat, no, ang kanang bata kung unsay nakabutang din ha. Dili man po na nila uting kayon unsay tinuod. So, base sa records, illegitimate siya nga anak ni Ricky. Siya mo ilhon sa balaod nga anak ni Ricky tungod kay ang basihan sa pag-ila sa balaod. Kung kinsay papa aning bataa, whether legitimate or illegitimate, is ang pangan nga nakabutang dito sa birth certificate. No? So, under that,
siya gid mo ilhon nga amahan. Unless atong ipausab ug musulti tas tinuod nga dili gid siya tinuod nga papa ana ug di mao ang nakabutang sa birth certificate. Okay? Ikaduhang pangutana, husto ba ang DSWD sa ilahang desisyon? Adtong higayuna nga adto sa pamilya sa akong kaipon ang kustodiya sa akong anak kay menor de edad pa ug walay trabaho ug sila ang may kaya. Okay. Now, like I said, tungod kay wa pa man nato gipausab, no? O gipatangtang ang pangan ni Ricky as father. So siya mo'y ilhon sa gobyerno, siya'y ilhon sa balaod nga amahan kay ang basihan kung unsa may nakabutang sa birth certificate. So, ang akong gi-assume ani kay di man mo minyo illegitimate ang bata. Ang balaod maggod klaro nga ang kustodiya sa usa ka illegitimate child adto man gyud na sa mama, wa man gyud sa balaod nag-ingon nga kung ang papa mas may kaya, kung ang papa mas may grado, na ay trabaho, ang mama wala, adto mapunta ang kustodiya ngadto sa amahan or kung kinsay na ay kaya. Klaro gyud na, kung illegitimate ang bata, adto ngadto sa mama. So wa ko kabalo nganong ang DSWD ang muhukom. Nga ang DSWD di man ni korte, no? Di man ni sila huwis, di ni sila judge, wa ni sila kapasidad nga magbuot ug mo deklarar kung kang kinsa dapat naa ang kustodiya. Worst of all, ang DSWD way katungod nga musupak og dili mutuman kung unsay nakasaad sa balaod. So naglibog ko kinsa ning taga DSWD ding inyong giduol nga mo'y nagmugna-mugdag buot-buot ug himog desisyon nga adto sa imong kaipon ngadto sa pamilya ni Ricky ang kustodiya sa bata. Nga naman di ay og naay kaya, mas maayo kung naa sila'y kaya kay para di ta magproblemag pangayog suporta. Dinhaon ta mo focus ang DSWD adto ang kustodiya ngadto sa bata, ngadto nimo ari ta maghisgot suporta, dapat mo hatag mog ayuda. Naaman mo'y kaya, suwa mo'y rason nga di mo mohatag og suporta. Ganahan mo makakita sa bata, sige, pwede mo bisita. Kay mo man na ang sakto. So naglibog ko nganong nagdesisyon ning DSWD. Nung wa sila katungod, sayop pagyud sila. Ikatulong pangutana, 8 years old na ang ako ang anak karon ug kami lag sa kanhi kong kaipon ang nahikahibaw nga di gyud to niya anak bataa. Makuha ko ba ang akong anak unsay akong buhaton aron mabawi ko ang akong anak nila kay di man to nila kadugo mo na ron awahin ang pagbasol. Di lang pug ko ka-blame nimo kay 16 anyos man sad ka wa pag gyud kay saktong pamuot ato no bata pa man gyud 16. You were not mature enough o wa pa pug kakasabot sad sa possible consequences atong pagsuwat nimo no, pag-fill up nimo sa form sa local civil registrar. Pero di man sad na maoy basihan whether anak ba na nimo or tinuod ba na niyang kadugo or dili, no? Because like I said, ang balaod klaro, illegitimate child ang kustodiya automatic ngadto gyud na sa mama. Now to answer your question, mabawi ba nimo ang imong bata? Of course. Pwede kayo nimo gyud mabawi ang bata maski pag di na lang na nimo hilabtan ang issue kung ilaha ba ng imo ba ng anak or tinuod anak or dili. Kung mabawi ko pa ang akong anak, pabayron ba ko nila sa 8 ka tuig nilang nagasto sa pagpadako sa akong anak? Unsa may ako ang buhaton nagibaharan man ko sa akong kaipon nga kung musulti ko sa kamatuoran? Of course, naara na nimo kung musulti kas tinuod or di. Kay whether musulti kas tinuod or dili, ang balaod na aman gyud dapig nimo isip inahan sa usa ka illegitimate child wherein the custody will always be with you ug pwede man gyud nimo mabakwi ang bata maski na ug di na lang gyud na nimo hilabtan kung kinsay tinuod nga papa or dili. Kay tan-aw sad nako pinangga man pod siguro ni Ricky kay ngano di gud niya ihatag ug palangga pod sa side sad sa mama. So sa lola no ang sa side pod ni Ricky sa papa. Naara gyud na nimo kung imo bang isulti ang tinuod or dili. Huna-hunaag tarong no or musulti kas tinuod pwede na lang nimo ipatangtang, di na lang nimo pailisan kay total gidawat man pud kana sa pamilya ni Ricky nga iyaha or ilang anak ug makaayo ba pud na sa bata. Focus na lang for me ngadto sa
pagkuha nimo sa bata kay even if di na nimo tandugon no ang kanang aspeto sa kamatuoran kung kinsay amahan, makuha man gyud nimo ang bata. Adtog abogado, ayaw na lang sa DSWD kay murag di man na sila dinha kamao. Wa ko nag-ingon tanang DSWD di kamao, ang katulang imong giduol murag dili sakto ang iyahang pag-implementar sa balaod, no? Duol na lang og abogado kay para maoy mo tabang og husay nimo. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Stay safe mga sukintig paminaw, ug maayong adlaw. Handumanan sa kaawit. Payo adlaw ko ng tanan mga sukintig paminaw, ning nga bandan sa kaawit. Ingon na sa mga artista maghatag kinabuhi na akong kaagi. Ako si Steve. Sa dili ko masugdan sa pagsaysay kina akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. In Your Eyes. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daning iyang kaagi karon makining usa ka lalaki nga taga Compostela, Cebu nga tumatatampo nagdasangan nga Steve. Thank you! Stilan ba ikaw na yung fans eh? Hindi ka sayang ba? Pawitan sa iyo na kita ko nga, dunga-dunga ng mga chicks. Kay, okay naman sila, basta mauyab naman nila. Di ako believe nung bay. Way, kahadlok! Ako pa! Akin na, Steve. Dali, na importante tapa nagsultihan. Ma. O sabi na, ma? Nak, nausa naman taon ka? Ayoko nagdungan-dungan na ng mga babae ni mo, be. Ang uban ni mong babae, naabot ang dress bay o pinangita ni mo. Ha? Lingaw-lingaw ko na ako, magod. O sa'y lingaw-lingaw. Imo lang kalingawan ang mga babae? Uy, kung sabi pagtuon ni mo, mga duwaan nga pwede na ni mong duwa-duwaan? Uy, hunaasad ko nun na dong, be. Babae sad baya ko dong. Gusto kag ingnon anaon ko ni papa ni mo. Ha? Inanaon ko. Dili yung tao na mahitabo, no? Mahal kayo nako si mama ni mo. Dili ko makahimo sa pagbiduang niya dong. Ay, nahibaw man ko anak ba. Pero ang ako lang unta ba. Ngayon anak pud unta ka, dong Steve. Usara ka babay ang imong panggaon. Kasabot? Oo, ma. To, di, ma. Kami may kadaog sa dance contest sa atong barangay. So, kami may pada sa buhol. Aron magkikumpit og sayaw dito. Uy, kamura mga batanon? Dili mo Kuan, na ang papa sa mong kauban. Siya mo ba na mo dito? Mao ba? Basta pag-amping lang yun nak ha. O i-update in taon ko pirmi. Oo, ma. Bayog
ginisugot sa mama ni mo ba nga muuban ka din sa buhol? Ako manggingnan nga, natay kauban nga dako. Bisag wagod. Ang mama gini mo ba? Abot na ta. Dali, kasuod ko dire. Dayon mo sa kamay payag. Salamat, Kapitan. Salamat, Kap. Pa, ready ng snacks para nila. Ba? Doon. Bye. Dak. Dia. Gapahaw. Anda mo sa dakong ilang higaanan, ha? Ikaw sa'yo, bahala nila. Abibiyas na. Oo, sige pa. Bye. Skarte din. Ay, miss ko pa. Ako din si Steve. Lia, no? Oo. Nindot niyo lugar dari, miss? Nindot suruyan. Pwede ko pauban ni mo ugma? Ha? Uy, haya, gini mo ba yun? Mayo gani ko nisugot ra buda yun sa Lia. Ako pa. Hibaw biya ka. Unsa kasayod ako mga babae. Ha, mao. Oo. Believe na gid ko ni mo ba? Kung makascore na gid kaniya. Oh, what lang? Ako bahala. Yeah. Hantay bitaw. May. Lakaw sa ko ha. Nasliyaw. Manghantig bud ko ako, ha? Oh, sige. Good luck. Good luck ninyo. Tana na. Ato na ta para makaulit ta dayon. Oh, sige, tana. Lia, salamat ha. Nalingog ako sa tong suroy. Ako sad Steve. Sige ha, aris ako. Uy, lani, uwan. Dali. Suot sa dali. Salamat sa pagpawanom na kong ilisan ha, Lia. Away problema, oy. Lia, abinin mo, sa una pa rin ako pagkakita ni mo. Ganahan kay ko ni mo. Logon lang kay dilikot ka din layo ta. Lia. Steve. Lia. Buhay ako, anak! Uy! Tigbaso niya ako sundan! Uy! Ayaw, Kap! Bak yun, kuya! Among-amungan din mo ko, anak, ha? Kap, wa man taon, Kap, uy! Kinahanglan manubag ka. Kinahanglan yung pagkasa akong anak sa gusto mo sa dili. Unsa? Salamat kay nakatambong mo sa kasal na Steve ug Lia. Ni Ami kay gusto na mong dadong pagbalik si Steve sa Cebu. Usa? Pre, mga bata pa kayo sila. O dili pa sila andam sa responsibilidad. Naminyo na magindi sila. Wala may mahimo. Ang amo lang makatiwas taon ng eskwela ang amo. Sakto ka, pre. Pero luoy ako, anak. Pasig usap ay buhato ni Steve dito. Sige. Musugot ko, pero uban ninyo ako, anak. Sige. Dado na mo si Lia. Ma'am! Mulakaw sa ko ha? Sige dong, balik tayo ha. Magpaabot ko ni mo, Steve, ha? Dungan ba tagkaon, ha? Uli dayon. Paminor ko na ko, Lia. Paminor ko.
Steve, unsa ba nasakitan ko? Huwag pinabot ka masakitan ka. Timan ini. Naasawa lang di ka. Tungod kay gikorner ko ninyo sa imong amahan. Pero ni anata sa Cebu karon. Ug ako, ulitaw ko din Maong mababay ko. Bisa ka doon sa gusto kong mababay. Steve! Luuya ni mo ba, no? Bibilin ka dito sa buhol. Huwag na may mahimo ato, O, lagi. Siliya, sad. Wasa mo angal. Ngay pagkasal mi. Ganahan, sad. Nakurunir yung kabay. Mo nag-iingon nga, undango na gini mo ang imong pagkahimabay, pa, Hamak na hinoon ka na. Na, minyo kang oras. Asam ko mundang. Minyo ko, pero sa papel ra. May magkapaybawan ako mga chicks nga minyo ko. Aw, noon, sad. Ganong diri mo magtagay sa pikas barangay bay? O ano ba kayo kumasuito din Walain sa bay, Sige lang tag-inom dito dapit skulahan, Oh, bay. Oh, saka? Siga mo na mata mo. Di ba? Imo mo ng papa? Ha? Uy, ano? Kabatanon pa nang iyang gigakus Si Papa yun. Mupaw din ko bay. Animal ka ba? Napagay pangunihon nga. Di ni mabuhat ng binuangan si Mama. Nga, labi sa di kay kabagkakika ko si mong babae. Steve, wala gini mo tagda ng imong gikaon. Kaon na, uy. Ma, dali ba? Dugan tagkaon. Ay, unan na lang ko na. Pamuabot si Papa ni mo. Pabuton ko lang una siya kay magdungan ni. O niya dili mabot si Papa. Dili sa kamukaon. Ha? Kung sabay dili mo abot na ko, oy. Mura bayak kagkaroon pa na ko. Mapirme bayak mo paabot ni Papa ni mo. Aron magdungan ni kaon. Kadtortuhin kayo na, Ma. Pero karon, ayaw na lang paabotan si Papa. Uy, Steve, nga ni barog ka, uy. Madali. Dali na, kaon na. Ha? Ayaw na paabotan si Papa. Dili na tumubalik. Nagdung, oy. Nausa man ka. Buhi ko, oy. Dali na. Sakitan ko. Nausa, aray, oy. Nausa ka man, Steve. Oy, Steve! Ano, ha? Biinas mama ni mo. Nasakitan siya. Kaya nga ano pa? Gusto ni mo? Ngayon ka rin mo pasakit ni Mama? Ha? Unsa? Steve, unsa ba ka nang imong gipanulti, ha? Nakurat ka unsa? Ayaw na mo ang buang pa. Pila ka tuig ni mong gitunto si Mama. Ha? Ha? Steve, pagtarong niya, ha? Huwag ko mahibaw ng gipanulti ni mo. Nakita ka magkakuskakos ka babae ganina? Di mo limod ka? Ha? Unsa? Nakitaan mi ni mo? Oo! Ba't ano na yung tirada ni mo pa? Ingon pa ka? Imo na na ako asawa! Unya ba? Wala kayo sulti niya? Sudyain si Papa! Nak, wa mababae si Papa ni mo. Wow! Muna ba nilagyan po niya, Ma? Imo tong igsoon nga babay ang akong kagakus-gakus na. Tinuod ka na, Steve. May laing pamilya nga gisuportahan si Papa ni mo. Unsa? Huwag nisugod na sa gama! Ano bisugod naman ka? Nga mga si Papa? Ayaw naman pagpagabuang, Ma! Steve, ako mo ikabit ni Papa ni mo dong. Unsa? Sila ang una na kong pamilya, anak. O padayon ko nga nagsuporta sa akong anak. Kasado mi sa inahan atong babay nga akong gigakos. Ganun mo magkumaybawa eh! Kadili ko ganahan nga maghuna-huna ka nga kabit ang imong mama. Kay sobra na ko kalab si mama nimo. Labi ka na doon. Tinuod ka na dong. Mao nga magsigi kog balik-balik og sulti nimo nga dili magbinuang sa babae. Tungod kay nahibaw kog unsay feeling nga nahimong kabit. Ug
og hangtod ron, ako kining gidada. Pero kada adlaw, gipafeel ni Papa nimo kung unsa ko niya kapinangga og kamahal. Mao nga unta dong, ikaw sa dunta. Karon nga may asawa ka na. Ayaw na ginug pamabahay pa. Pasilo ako, ma. Dali na mo. Pangaw na mo. Lea? Dari mo plato. Isukatan natin ka. Ha? Wow! Anak yun do. Sugod ka ron isaad ako. Nga magtinarong ako. Ug Lea, maningkamot ko. Nga dili man ingon nga perfecto ko pagkabana. Pero gusto ko ba may mong deserving nga bana para nimo. Thank you, Steve. Sukad atong hitabuang. Naningkamot ibo, nga makabawi ko sa kong asawa. O karon na, nanmi anak kakaluha, o balipayo na kayo ang among pamilya. Dinin lang kutob, dagasalamat sa pagtagan ikong tampo. More power sa RMN. Mao kita maghigalang kaagi ni Steve nga taga Compostela, Cebu. Baban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nakaluhan, In Your Eyes. Maong kaagi kibata na doa sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kung gidapit sa papadal, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, hantimanan sa Sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa hantimanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanood.